Ang atong unang pagbasa naghisgot bahin sa pag-abot sa Ginoo nga maoy giwali usab nila ni San Pablo ug sa mga apostoles nga mga sumusunod ni Kristo. Ang Ginoo moabot og iyang tapuson ang kalibutan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot gid siya. Pero si San Pablo may warning nga dili ta magsigig panabi nga moabot na ni siya, or di ta motuo o dili ta maratol kung naay moingon nga hapit na moabot or sunod tuig na moabot. Dili ko na maoy sukdanan bisan pag ibasi na sa wali sa pari, mga panagna o kaha sa mga sinulat kanini as Biblia, kay nam sa daghang musabot aning Biblia. Base sa Biblia mauna ning niya na ana si 666 nya kay ana man ning 666 ilasang butang-butangan og meaning og unsaon pag compute ng 666, awa na, moabot na ang Ginoo. Ingo San Pablo ay mugtuan na. Pero moabot gid siya. Unsa may iyang gisulti dinhi sa unang pagbasa nga mao nagi adlaw sa pag-abot sa Ginoo. Basta moabot kuno ang katapusang pag-alsa sa kalibutan. Pinanguluhan sa kadtong demonyo nga design para dadon sa impyerno. Iyan ang dadon ang tibuok kalibutan ba? Anang mualsa ang tibuok kalibutan. Pasabot ang tibuok tao sa kalibutan din amo tuo Ginoo makigkontra na Ginoo. Okay, lingi ay montupad. Ing na zaman mutuo pa ka Ginoo. Mutana. Yang mutuo gani siya dip matapos ang kalibutan kay napa may mutuo. Og wa nay mutuo mo alsa na ang tanang tao, kana. Mao na. Matod pagani ni Hesus sa katong buhi pasad siya, ingon siya, sama nis nahitabo sa panahon ni Noe paglunop sa kalibutan. Sama sa nis nahitabo sa panahon ni Lot katong gisunog ang Gomora. Ang tanang tao, 99.99%. Si Lot na lang mo inahibilin o iyang pamilya. Si Noah na lang o ang iyang pamilya mo inahibilin. Ang tanan may supak na sa Ginoo. Mao na nga tapos ang kalibutan. Pero kay kamo, wapa man kamo musupak. Nisupak na mo, wapa. Anay, ginagmay usahay, supak-supak ba? Ang pari, nisupak naming mga pari. Ginagmay sang supak-supak. Pero mutuo pa. Niya, sa may mahitabo, adip, ani matapos. Nung sa may timailhan ako, nga daghan pang mutuo Ginoo, daghan pang mupalit og slat. Bitaw, wa nagi mupalit og slat para sa project na to din simbahan. Kana, muna inindot kayong sukdanan, nga kani hapit na gini matapos ang kalibutan. Gahapon gani as of yesterday ang atong dopes na natay halin nga 2,806 ka slots. Pakpaka na to. 2,800 ka tao. Ibutan ta lang mga pa man ni kaabot sa mga 2,000 ra ni ka tao ang nipalit ani. Napay mga 2,000 ka tao sa tibuok kalibutan nga mutuo pag Ginoo kay mo palit pag slot nya kanang uban nga naminaw ra nya di mo palit unsa man na sila posible nga ni alsa na siguro na bahin si Ginoo, no? Mga yawan ono na sila pero sagdi lang na pa masay mga 2,000 nya labi na gyud og matandog ning ubang kasing-kasing na pa may mga sobram na mga 100,000 ang atong mga followers di sad sila magpadasyawa ba magsigig ingon ay lang palitan ay napay daghang gastuhanan tuom ka ng Pedersiano na naara ba sa tay special slot katong
SBF MP para sa atong September 5 nga event, manghatag sa tagbugas. Nana sa tayhalin as of yesterday, tag 500 man ni per slot, 2,000 ka slots, 110 slots na atong halin. Oh, pakpak. Di na inon mo kaapilan eh. 1,890 na lang ka slots ang nahibilin. Kutobra ni karong September 5. Ato sa ning ipanghatag nga bugas o madapagpalit og noodles atong apilan para sa mga kabos natong pamilya. Kung naapataaning maong gugma, naapataaning pag-ambit sa kasakit o pagpangalagad ni Kristo, di matapos ang kalibutan. Mao na ang atong misyon unsa man ang pagsangyaw. Sangyaw gyud. Ayaw pagkontento nga magsige lang tagsimba dinhi. Ikaw magsige lang kag simba kada buntag, anha sa online magsige ra kag simba. Sangyaw, sangyaw. Ayaw sad ka kontento nga magsige ra kag palit og slot. Pamaligya sa slot. Pamaligya. Kada ding mga manuyupay sa drugs di ay makontento din na sila nga magsige lang sila suyop. Di oy. Mamaligya pud na sila. Maligya. Drugas nga nito. Bisa ka ng mga kanadeng magsigig paputi silang naong. Kamo sige mo baligya ng paputi is naong. O unsa pa na inyong giinom-inom diha para pahilti. Di raman ka makontinto sige ra kag inom ana. Mamaligya gyud ka. Imo ginagyong i-share ngadto sa uban kay aron sa ka naa sa kay imong income nya mahimong sustainable ang kinabuhi. Ug mo na gibuhat sa mga santos. Wa sila makontento siging ampo, siging luhod. Sama ni Santa Rosa sa Lima. Amo matingalin na hinungdan. Santa Rosa no, diha sa kanang kuan nang Olango ba? Island. Murag mo matingalin ni ilang patron Santa Rosa. Mo na. Wa siya makontento San Vicente Ferrer, si San Roque. Wa makontentong adto ra magsigig luhod sa dihang ilan ang nadawat ang gracias Ginoo, gipaambit na nila. Mao nang kasagaran nila nangamatay, sayo kay nangamatay. Santa Rosa lang, 31 pa'y edad, patay na. Pero wa gid siya mag-uol nga namatay. Nga naman, kay ang iyang gikalipay, siging ambit sa kasakit ni Kristo. Gusto niyang kuhaon ang tanang kasakit ni Kristo. Nga naman, unsa may niabot sa iyang pamalandong, diha kuno sa pag-ambit nato sa kasakit ni Kristo dinhis kalibutan, makaambit sadta sa iyang way kinutubang kalipay. Tuo mo na dili. Usara ka buk ni tubag, ang uban di isa na mahimo pa. Mao na. Kuang yun, ambit gyud kasakit pananglitan ikaw asawa nya imong bana tapulan kay tanan. Unya dako ra ba kay kaon nangabit pag yun. Ana ayaw kasuko ingna dayon nga kining akong bana imo gining gihatag nako Lord para makaambit ko sa imong kasakit. Salamat nga nakaban nako ingon ani. So magsige na kag pakaon sa imong tapulan nga bana nya mangulata pag imong panagsa ana og saputon labi nag makasuyop mangulata sad pasalamat na sa gas Ginoo Lord dako gining kasakita da kay dili na lang ni istorya ang akong kasakit aktual na gyud piti na gyud akong naong ana di ba nya unsa may mahitabo nimo mahimo dayon kang zaman balaan mabuntog diha sa imong kasing-kasing ang demonyo ang yawa nga mao'y mudas mga tao padong sa impyerno. Unsaon niya padong sa impyerno? Pinaagi sa mga comfort, pleasures, pride ba? Pride, garbo. Mao na gisaway ni Kristo ang mga Pariseo dinhi sa atong ebanghelyo kay gasigi na lang sila pahayahay. Ang mga nindot naa nila tanan ingos Kristo, sige mo limpyo anang inyong tasa, ang inyong mga plato, aron nindot kay tan-aon, limpyo kay inikaon ninyo, pero ang inyong gikaon, mga inilog ninyo gikan sa mga kabos.
Daghan ra ba ta ingon ana mga negosyante tanawa unsay gibuhat mga lipat-lipaton las presyo uli ra gid nis puhunan dako na kay ginansya alkansi kay kuani kaning ako para lang gid mahalin alkansi na gyud kuani alkansi ginansya di ba mayon tatog isulti yung tinuod matud pang Kristo sulting tinuod ba naiuban sa dato dagko kayong mga yuta pertig yung dagko ang mga yuta dagko kay abot pero pagkadaw hasta sa paghatag og tabang adto sa iyang silingan nga perting pobriha iagi pag yung utang patungan pag yung interes pagka unsa na mamong klasiha sa mga kuan ang yuta nga inyong gigamit ang income nga inyong gigamit hinatag mo na sa Ginoo, pinaagi sa inyong maayong panglawas, maayong panghuna-huna, mga maayong opportunities kinabuhi. Di jud ka kasir, anak, patungan ginanimog interes. Sa ikiha pag yun, mga pobre in taon kayo, ipangkiha na to sa barangay, magkurog-kurog in taon. Tagaan ra basad ang barangay kapitan ug ang lupon taga pamayapa, tagaan, asos, konbikto dayon. No. Nya og papalitog slat magukon-ukon pa gamay ra kay paliton palit lag duha ka slat ihurot lang nagpalit sa tingaling imong ginansya sa imong interes nga gipatong ayaw lang sa gabaan sa tana anang kuan lang ang pasabot nako ba nga moambit unta tas kinabuhi ni Kristo og dili matapos ang kalibutan kun daghan na kaitang magsigig sunod sa kinabuhi ni Kristo sama sa mga santos nga nilang Santa Rosa di gyud matapos ang kalibutan mangita kag maayong kaugmaon sa imong mga anak karon gipa-eskwela na ra mga bata face to face na para unsa man ang ilang pag-eskwela para mangadtog impierno tudloi sila nga magantos lipay ko nakaagi ko atong niaging gabi mga ginikanan nagpunsisok diha sa eskwelahan gahuwat sa ilang mga anak nga ni eskwela ilang gihuwat nako na kani nagantos gyud ang mga ginikanan og huwat kani nindot kayo ni nga timailhan kamautang mo antos aron ang atong mga bata mahimo sang malampuson di ay nagantos para sila malampuson sa kinabuhing Kristohanon ang mga taong Diyos nun mauuntay mo antos aron magmalampuson ang kalibutan. Di ta magpunay kasuko o yaw-yaw aning mga buangon antoso nato sila kay maunay makapalangit o makapugong sa pagtapos sa kalibutan. Nindog ta mga tapusonon